na to karong buntaga kay gusto ta mangayo og update no sa imong makusganon nga lakang nga ang himuon nga upgrading sa mga hospital labi na diha sa imong lungsod sa Kandihay. Usanay latest ani congresswoman. Maayo ang dagan kung mahibawaan sa tanan tinaagi sa to ang post na duna kita na gihimo nga consultative meeting nga giatinan yatinan sa taga DOH Region 7, yeah, din hito sa ato ang probinsya sa Bohol. So the resource persons that were needed was there, unya maayos at andagan sa ato ang konsultasyon tungod kay na-enlighten sa ug asa ta dapat magsugod ug unsa ang pwede na tong lakang uban aron mo abuta sa ato ang final goal para sa ato ang Kandihay Community Hospital. Okay, unsa naman na ang imuhang katuyuan ni Congresswoman nga mao nga Kandihay Community Hospital nga managed presently by the provincial government, gusto nimo nga itabok nato sa national government. Asa naman dapita ang imuhang lihok bahin ani Congresswoman? So ikaduha ni natong balik na lakang kagawad tip no na kaya bawa man sa atong niagi administration ato pud ning gihimo nalaka aron mabalik sa under sa DOH management niya. Wala di mo saler, wala klaro. So ang itabuan ni ako na sa ding gerifile karon. So at this time around, di ba, mapod sa kanan, nato na to ang administration sa rin sa paglingkod sa provincia ko na nga medyo mas warm and supportive ang ato ang provincial government. So ang ginito na to at road, supposedly, ato ni siyang i-convert into balik sa DOH management. Nahibawaan, tinaano sa ako ang hindi, na medyo layo pa di ay kaayo ang ato ang Kandihay Community Hospital aron ma pwede siyang mabalik under sa DOH. Kaya nga no, nahibawaan na ito, siya pa di ay sa primary level ang ato ang Kandihay Community Hospital. In order to get this, ato ang final goal, na unta mapareha ang CPH sa Gayares o sa Rondinio sa hanggan, na naasya sa level 2 na classification sa hospital, which is medyo pakayo. Susugod sa uno, ane, nagawad? Nasugod ba? Magsugod sa dito sa uno, ane, kaya nga lang, yung pamarinan ba siya? Kasi natin gusto ko, at atong ipangutana kay isa sa mga rason kung ato nga magiwala tayo sa support sa una ng paglakan sa pag-sumo ni ini tungon ang modernization program sa probinsya. So atong gicheck kay ang resource 35 billion ang gigugbo ang isugbo para sa Kandihay Community Hospital. Out of the 35 million, medyo by 50% ang ilahang nahino na modernization. So, boto sa bo, naapay wala mag-good, wala naapay daghang wala ma-purchase, etc. etc. At so, yung plan na yun, makaalit ba sa Pinoon? So, may tabo na gyan meron, instead nga, i-convert na sa diretso-diretso, hindi na siya ma-qualify anang puntuhan tulad sa naapatan sa infirmary level. So, karon, the support in the provincial government, eh, so, kung saman ron sa liderato ni Governor ang Estado, tabangan, aron moabot pa sa level 2 ang ato ang medical treatment dito, ang infrastructure. So ako po, mangita po ko sa uluhan o mga po para po matabangan na po sa modernization din niya sa CPH. So what are you saying, Congresswoman? Kadtong giingon ni mga dunay 35 million pesos nga for modernization ga sa mga tambalanan, wa ni magamit tanan ng mong 35 million or wa makita ng 35 million sa iyang upgrading improvement ma sa maong tambalanan na congresswoman unya kaning kwarta ha asa man ni national to the provincial government or government kwarta ra ni tanan ang giingon 35 million kung atong mahinumduman mang good di ba ni dihay was it a loan, a grant from the provincial government sa modernization program on the last acting. So, mawag siya ang nagtabo ka 35 million. Kaya, umang lumduman, katong pag-meeting na mo sa first
confirm nako bahin po ni ini kay gipatawag mako sa sanggo ni ang padalawigan ang ilahan yung gi-push nako nga nganong imo nga maning tumaon na do ta may modernization program ang probinsya. Let the provincial government to know modernize sa ato ang CTH. O sige, hands off ko. O sige, atong tanawon ang inyuhang gitawag ng modernization program. So, karon pagpukit pa, asa naman ang 35 million ninyo na human na ba na siya? So, which not. Wala pa na ito na siya mahuman. So, ato na po na with the help of the DOH Region 7 at lang di-request na agtumong dito sa Kanday Community Hospital pag-inong puglantaw dito inventory all the assets o unsay na adin to evaluate and assess o asa na magdindi ilang giingon na 35 million. Look into the program of tax o unsa na klaro ano, unsa na klaro accomplishment and atong provincial budget officer ito makaayo makalasa sa specification sa gitawag na 35 million o asa na yun ang klaro na completion level. So kaning 35 million mao ni ang giingon nga i-modernize anang maong hospital sa Kandihay o sa imong assessment wa pa makita ning 35 million. Consider wa ni magamit o giingon completion nagamit na gamay or nagamit na wa ba ang kwarta? Gamay. Wala pa dyan siya to the maximum level na nagamit siya. Eh, di nga naman sila nakaisip po nga ilahang mga na-purchase, na-pick out na siya na nagaw na-deliver at as a reason, but of course, yung era, no? Ang ato ang director dito. So, naana po, no? Pero ang problema is the maximum of that kanang amount unta, wala pa din na siya nato makita fully. Nahibaw ba po ka congresswoman o ganang 35 million unsa iyang program of work ana asa man pa doon? Wala po, wala ko kahibaw anak kay wa matayabot good anak. Kung if we are going to request it, of course, that's a public document. They're obliged na ipakita po na siya. So, mo ba rin rasuna nga, mihangyo ka sa tuang provincial government, no, sa gunang panlalawigan in aid of legislation to investigate this o naana, nagamit na ba ng 35 million, para asan eh? Enough na ba na, congressman, sa mong tanaw nga mo upgrade gamay ang ato ang hospital sa Kandihay going to ma-qualify na siya? Ani ako ang gi-check dito kagawad kay ang may tabo magud ani ako tong ipatan-aw dito unsa nga level kay level 1 magud off tanang mga equipment mga level 1 ba tanang dan dapat ang infra o ang mga medical equipment masunod siya sa level 2 so kung hindi siya masunod sa level 2 mamangit na po sa urbanic sa mga equipo na mo qualify siya sa level 2 ng mga medical equipment. Di nga sa musangit din ang tutuha mo na kisangyan din na ito i-assess kung saan nag-gislaro ani, kung saan mag-gislaro sa specifications ani sa pagpalit ni ini. So, kung saan mag-gusto na mahitabo ani sa miaging administrasyon, kung saan ito ilahang end goal, kasi supposedly, this 10 provincial hospitals, manggod na ito, na atay inventaryo anin unsa na tay classification ani anong kay bawta nga karong panahon na karong administrasyon na tinanam mo abot ta ani nga level anong plano ang ato ang serbisyo sa mga katawhan. So I ask board member Molek Sipidosa ang ato ang chairman karon sa Committee on Health na to make the necessary investigation kay apil mo po na ito ilang trabaho in aid of legislation. So hopefully, we will up on it. As well as the provincial government, kay di naman sir na ito ang CACA at na nakabungog man siya tanan. So tinangan makita po na ba sa ito provincial government o kung sa ito mga report na the assessment and the evaluation pag-inimong sa DOH Region 7 the time before na ni-assume to office ato ang bagong leader na to. Okay, so matur pa nimo, layo patakaayong na mahimo na siyang nationalized niya hospital, no? Under the national government. Unsa na may role sa atong national government, ani? Kung himo na to ang pag-equip sa tanang mga equipments and upgrading, unsa na may ilahang buhaton kung dawatan na nila? Ang ato ang himoon, ani ka noon, is I will file another bill kay kaning ato ang CCH hospital manggod. Naapa ni siya sa 10 bed capacity ang ilahang destruction. So, since 1975, 10 beds na tinanong, mag-hinahunapan na i-upgrade. So, what we are going to do right now is to file a bill upgrading the
Sanjay Community Hospital and at the same time increasing the bed capacity from 10 to 50 beds. So, panate atong unahon and at the same time, nahuman naman sa taong fire sa atong house so, pag-upgrade ato ang Carmen Hospital o sa ato ang Hagna Hospital. Aron pareha silang tanan. Pero ang special extra mile na atong buhaton para sa CCH, aron mo abot ta sa ato ang final goal diri, atong final goal sa 3rd District, mangita kong pundok. Aron makabangan ang atong provincial government sa pag-modernize, maklabong modernization ang mahitabo diri sa Kandihan Community Hospital. So I'll be looking for funds for its development. So, ang first move ni mo ani karon na congressman is to increase the bed capacity? Yes, and to upgrade into level 2 hospital. Infirmary palagi. Yeah. O mayon ka og increase the bed capacity, meaning additional buildings, congressman? Will come. O tanang mo-appeal na siya tanan. Is that area, kuhan ka na bang suitable nga doon na pa i-increase of ang space niya, congresswoman? Ang hospital area? Okay. So, dili pa di ay, mapasar ni himuon nga national, under the national government ang maong Kandihay Community Hospital. Kailayo pa kaayo mga kaigsuna. Kinalan mo, angat nga may usapan nila daw ato, no? So ang yes, atong area sa maong hospital area, congresswoman, suitable na siya for improvements sa mga additional buildings. Yes, maubito na nga naaman on site farmen, manipakutan sa mga tao, naaman, nangi karmen, naayhag na, nga nung dili di mo unahon, sa tungilang sakwa ang area sa development. Area manggadatod sa development, diri sa Kandihay, dako pagyod kaayo ang area. So, we also have support of the local government units sa Kandihay na andam tayo nga modulate sa mga tikbit ng mga yuta under the LGU here. Aron din mapatukod na sa nang kanyang hospital lang atong liingon ba? Eh, lami mang good on ta, good pagawad nga kana bitaw na agit pa taga third district mangyud kanong gikan mangyud sa buhay so appeal kita ni mo nga do na teka og galingong hospital nga matawag jud nato diri sa distrito so wala mangyud ta ana may Gallares ang first may Don Emilio ang second asa man ikabutang ang third na matawag na to nga ato so dako gud kaayo ni nga tabang unya dili ra man puni ako ang damgo damgo pun sa kasibrit na to nga mga mungkod nga na adin nga ilabin na sa Kandihay o ilabin na sa andang ang handa pwede kang iyua dito sa sunod ng hospital unya mo na ito rin hub na to sa eastern part of Bohol. So, kinalanglan ba nga doon sa saklaro ng medical facility, considering nga ang ato ang gikister ng mga turista, mga foreign tourist mods na natin. O nga, o nga, sinwak ng mga kulian, mga emergency, asa magkapadog na level up ng hospital na saklaro ng makakita. Na sige man tagpasapasap, ipasa na diretso na sa pagdilaran kay dili makakita diri sa ato ang mga hospital. So, that is our final goal. So, one big consideration, Ana, is ang area requirement. Ako kayo lugar pa ang Kandihay yes, Hospital. Yes, naatay yuta din para, Ana, for the improvement and development. Kaya diha, nakabisita ta ng Hagna. Mura man, huwag mo na doon yung kalihukan ng area, Ana, no? Sa Hagna, nangita pa ganit na sila ang area for the expansion niya. Mura, bukid-bukid ang pwede din, ha? Carmen po sa nakasagsarga po din ang napita. So, ang pag-expand ba? Ito sa iyo. Okay. So, ang unahon ni Moani is kaning pagdugang o capacity, bed capacity. Yes. So, upgrade it into level 2. Ma-upgrade ng level 2. So, maabot pa sa level 3, usa pa ma-qualify siya? Level 2 lang. Pwede na pa sa level 2. Kung level 2, pwede na ang national government mo. Pwede na nato i-apply ba? Mura ang application ba? Okay. So, pwede na nato i-consider o ato ang mga minimum requirements. Sumit na ba sa DOH? Okay. And ako po, Ana, to add on po, Ani Kagawad, ang ako pong gilantaw, Ana, kani yung giingon nga, ang CCH, atong himuon siya o mother and child specialty hospital. Okay. Wala pong tayo specialty hospital ko din niya sa probinsya sa Bohol. So, usap ko na sa ito ang end goal.
Nindot congresswoman, no? Ang mga dambong ang ta matuman kay para man sa kayuhan sa tumang katawan. Please hold your line na congresswoman. Kay dunay mo ender act sa tuang discussion karong buntag. Hello, may buntag. Line 3, line 3. Hello, good morning. Hello. Hi, Felix. Okay, may buntag kagawad tapes, no? May buntag, Felix. May buntag po, congresswoman Alexi Dotor. That's good morning. Okay. Kani pangutanan ako, duha ka gobernador manggod ang milon sa bangko o dagkong minilyon kantidad para sa hospital modernization. Kung wako masayop na itong panahon pa ni Gobernador Edgar Chato, milon man siya tingalik musubra sa 200 milyones ka pesos para sa hospital modernization sa iyang administrasyon. Karon pangutana, nabundir mo ba ang mga ospital panahon ni Gobernador Edgar Chato? Ay ikatawa, milon po si Gobernador Arthur Yap o minilyon po, no? 450 million sa bangko para sa iyan na pong hospital modernization sa iyang pagka-gobernador. Karon, ang pangutana, nabundir mo ba po? Nabay, nabundir mo ng mga ospital panahon ni Arthur Yap. So, nagdungog po ko og istorya ni mo congresswoman. Nga imong ipa-imbestigar ang hospital modernization ni Governor Chap. Ang pangutana is ang hospital modernization dali ni Governor Chap mo imong ipa-imbestigar ang kang Chato di ay di daipon. Tangutana lang. Congresswoman? Can I go ahead? Okay. Is that it? Mauna na siya yung mga pangutana, Tulis? Usbo na ko? Ayaw na. Ang gusto na mutubag na ko. Alam mo, human ka. Okay. So, sige. Yes. So, mauna siya, no? Kaming pag-investigar na to, dili lang sa palihay. But it is not the term judicial hospital. And when you say, na ako ang ipa-investigar kung unsay nakita mo sa mga sanitation plan ni under the administration of the previous governor, Arthur, then it also goes to say na kung unsay ako'y nakita mo sa miaging administration, na-carry over po na sila. Kung unutana ka na kung unsay na nakita mo sa modernization program sa provincial governor, I think we should roll that back to the Sangguniang Panlalawigan na ilahan ang trabaho pag-investigar o unsa na itapos sa modernization plan in aid of legislation. It's a congressista that is out of our hands. Kailahi man ang ato ang jurisdiction mahiliana. It includes already the 10 provincial hospitals. So again, to answer fully to your question, please throw it back to the Sangguniang Panlalawigan to the chairman of the committee on health. Okay, salamat kayo, congresswoman. So dapat undapod, kung mahimo, pangtaw ko itong mga gobernador na naghimo sa ilang hospital modernization o kung saan may abot sa ilang mga hospital modernization o namodirno ba ang mga hospital sa Bohol. Salamat kayo. Really, sir, siguro po, ingon na imong ipatawag ang mga kanhi ng mga governor, no? Kay nahuman naman sila. And the people around nga nagtabang ni Ana, ang mga heads, the offices are still existing. So of course, we are kuan man ta, gobyerno man ta, we have the documents. Kung unsay nahitabo sa mga past administration, then let them look into it. I-review kung unsay mga nahitabo, aron mahatagan sa katinawan kung unsa na ba dyan o kahibao ka o unsa na po ang sumod na pong pangbuhaton. In light of unsay mga results sa ato ang investigation. Oh, katapusan sa bangutan na grande nga medyo dili kayo nindot ang resulta sa ilang mga hospital modernization. Pero ang pangutan na is nahurot bang kwarta nga gi-appropriate para ma-modernize unya pagando pa dili dai kayo modernize. Wala dili sa ko katubag ni Ana, dahil dili ako ang provincial budget officer. Ato nang ipapangutana sa provincial budget officer aron matubag o unsa na gil na hitabo ni Ana. So once again, that is under the under na siya sa investigation sa ato ang Sangguniang Panlalawigan. Okay, salamat kayo, congresswoman. Okay, thank you. Salamat, Felix.
Okay. So, Congresswoman, no, na ang imo ani magsugod yun ta sa ubos bahin, no? Kay maumong yun niya. Matumpan imo, sugod tag-uno ani? Sugod tag-uno ani? Kay, saon naman, di ta mo abot ani, o dili na susugdan. Tinood. So, ang imo ani, dual nga kuan, ang una is tanawon o sa adong tong 35 million, kay basin dahil po, uga pa na gamit, Congressman, posible mo na gamitong dili na to pag-increase sa bed capacity, anak, Congresswoman, kung naapa ng kwartaha. Naapa na siya kay nagiingon na ang initial report niya na nga dili pa siya kompleto. Ah, okay. So, sabot, naapay nabilin, sumuna nga ato na siyang ipacheck sa through the SPLAGI Committee on Health aron makahibaw po sa itong sa'y dagan. So, kung naapa na, plus mangita pa po ka o dugang pundos kauluhan. So, sa imong mga bana-bana, ma-realize ka ng 10-bed capacity within this year or next year, Congresswoman? I'll do the best that I can. Kaya wala matakabawon sa gilidagan. But I'll do the best that I can. As long as I'm here, na naagihapon ko sa position na insakto kung makatabang sa mga katawahan, ilabi na sa ako ang mga katawahan dito sa tercero, I'll be doing the best that I can. Always doing the extra mile. Congresswoman Alexi Tutor, salamat kayo sa imong panahon nga gihatag sa tungtol mo sa DYD. Yung alagad, mayong buntag. God bless, Congresswoman. Mayong buntag. Dakang salamat. I am...